Ayo. Sir. Sir. Ipanugon ko na mo, sir. Ang ni ko. Di ba sabado ang nagma? Oh, Sakto. Likod-likod na sa baes, pista. Nandun ka? oh, pista mis ba? Oo, mau bitaw na nga. Kaya baong gyud ka nga, hapit na may mga minyo si Helen. O niya, kay nangandom gyud ko nga, madana ko si Helen dito, isuroy na ko sa dito sa pistas baes. Di ka pwede nga, madana ko si Helen dito, bisag sa Badog Domingo, at tumi dito. Hapit na kami magkasal, asawa na ko siya. Oh, bitaw. Ano bitaw hindi pwede sir? Ay, pasturno na ko po. Pwede kayo. Okay na. Imong buhaton at tuon mo silin. Sulti siya nga dadon ako sa baes aron kapangandag karon ba. Nanglan nga ugma kuyo gid mi. Ha? Kain na. Ato din. Hindi pwede. Ay kalimat to sir, kuyuga lang tika. Gibaga gini mo eh. Isugo nga ni tiga ako sa imo sumbalik og sugo. So may nakalisod sa pagsulti nga akong dadon silin dito sa baes. Ay mamista mi dito. Mas mahal mo nang ikay mo. Sulti niya sir, para di siya kabalibad. Di mo kaya? Mag-isod ko na sir, kay mabalibad yan na. Kao. Balibad. Wa pa gani ka kasulti mo, ingon ka balibad. Balibad din siya, ing na. Ako'y nasugo ni mo. Kamanhunon ko niya, nga balibaran ko niya. Bag mo ka. Kuhan na ko sir, wala ko makasal. Iba mo impit nga. Inyo. Kaslo na naganim eh. Doon na lang kasi man ako, maminyo namin doon ha. Kasi ba iliso naman pag-imbitar niya nga, mamistar ang Miss Baes? Mahot na ka ng mga dagat sa tuwa sir. Mga ignas kayo, mga manggiwawon. Kamay lang ang humiwa. Yung mayo lang ang lahi ang mga babae din eh. Mamistar kami. Dili pwede nga, di sa makadadanan, kailangan maanad siya, magkikuyog na ko, mulakaw gatong lang dapit. Sa. Mahot na ka sir, manggiwawon ka na sa Ay, sobra sa rin ang pagkamgiwaw na eh. Huwag na sa lugar. Atuwa sa dito. Ug di sa makayo mo mamista mi. Basta kaya importante, makapanuro mismo magiti. Sige. Ako lang sa mga gato sir ha. Sulat ko. Ikaw ang tingali may dunay gustong hilin. Kapag ito balibad na. Doy! Dali na, Doy! Kalami kayo din eh! Paguluto niyo! Da, una lang mo sister kay busog pa ko. Dali, lakot! Nabibiyang kayo niyo! Oh, natanawa! Oh, na! Batay ha! Ikaw kao na! Pantay na yung kam! Na! Tano yung kam sa lapihan ni Ron! Ma'am, hain man dito sa Bonnie. Yan na to! Oh. Ma'am, sa pamalihot ko nimo Ma'am Buwak. Naningil ta ko Ma'am Buwak. Asa man? Nilang uni Ma'am ba? Namang gusto sila kuwang nako. Hangyo lang ko Ma'am ba? Kautang! Umutang siya ni mo? Doon na lagi Ma'am Buwak. Karon man gud ilang gisaad. Mamubayad sila. Pila may bayaran nila ni mo? 80,000 Ma'am. Pila? 80,000 lagi. Karon man gud to sila mubayad. Mao mo ko ilang saad. Pila? 80,000 lagi. 80,000 gud. Uy! Kadako ko na lang! Kwarta! Ngayon mo ilang giutang. Asa mo sila gibayan anak di? Asa ka? May suka ta ba? Gato na ko sa inyo. Sa may tuyo naman ako. Anong problema ni eh? Siyempre mga problema ka. Sir Marlon lagi. Kaya gusto ko niya na itong silin sa bais. Ay, namugos na ba to? Ano siya man? Mamista? O makigdit? Ay, parehar na oy. Saon? Ibog ka na si mong pagmangkon. Di na bagay pabalibad? Naglagot mga niko? Ganong galagot masap ka? Nahinumdum ka sa pagpamay?
Wa migi sila makahinumdum nako. Nakatagan kog bugay bisag gamay. Ay, ikaw sa nakaingon ng tanan. Nangayo para makakasadba si Sir nga 2,000. Imong itong gisulo, adyo ko nimo bahin ni. Nya, sadsaan ko kang Sir God nga, madagod ni mo Sir, silin nga tos bais. Nakaroon, na problema na nung ka. Ang mayo na itong buhaton na ni, magtanabangay lang yun ta. Atong isplikaran silin, para mukuyog di siya Sir Marlon kitos bais. Sige, magtinabangay ta ha. Saon siya kuning bataan na gud. Magpagahigahi pagit sa oo. Bisag pa nga sa uno ng Sir Marlon. Unsam-sam kayo. Giing na nabito ti kabahin anak. Kay bawab to kas mga babae din sa tuwa, nga mga lugitunon kay murag mga lubing ungol. Sir Marlon ang gusto ra ba gyud niya nga manggikan sila og basbae si Helen. Ha? Ugma? Tinuod ka to eh. O lagi, ungol ka, kaklaro anak. Nay na pa ay, lingon si Sir Marlon, kakarong gabi adtos lang mga tuog sa lungsod si Helen. Na? Bangas ka? Pagkaapurado ko na niya, di siya kapaabot. Uguan mo eh. Kana si Sir Marlon kay bawa na bitaw ka, nga kiro kay na. Unsa man ka eh. Dahil maayo ay, atangan na nato silid, magtinabangay lang kita ha. O sige, magtinabangay ta. Pero hoy, kung panalitan ka ba, tagaan na ka kagbugay ni Sir Marlon, tunga kita ha, masig imo niya kong tablahon. So, salig na ko, manang ko ni. Sulti mo na nga magtunga atas bugay. Ay, kabala ka na, ako'y... Kung na bang yun siya isulti mo, gina? Doon na kay palabra di honor. Oo, wala, palabla di uno. Presakto, amigo, partner ko ta. Uy, murag, sayo pa maro, toy. Sa'yo ba din sauron? Siling na ba, hapon para ba nakagawas? Maulag eh. Ay, nganin na natin buhaton ay. Silang munday lang ito panangiran. Pero, ikala istorya rin ang munday, kay may kakaisok bang ka? Ha? Aos na bagay, isog ngita. Labi na ito sa manong, wag ito'y ayo. Sus, inukaon rin ayo ato. Alam ka, mabitaw tayo mong manok ay. May numdum na noon ko niya nga. Sa una, manago siyang mga pagkaon. Tanawa mo mga pagkumangkon sa una. Hapit mo'y taon, ni Daot, ang tulo. Karon tanawa nga na imong manong na ospital na. Di ang tulo ni mo kapag kumangkon, nanambok na. Tara. Okay. At tawag lang ko si Buni Mamoy. Ako lang pasabot eh. Kasabot nun. Kanang, kung imong tawag nun, painungdan pati ka. Hatagan ko rin mo? Atagan ti kagamay, ma'am. Basta, mubayad lang sila na ko karon. Pila to'y piningluno ni mo ni Buni? Huy! Sa to? 3,000. Utang gud. Sige. Ako matungkol Buni. Kamu, taka-taka nagagyaw-yaw. Ningil mo gustong kong ningil kay karon may lang saad. Magbayad sila. Pag-agad na ako ba yun na preso rin mayor, ako, o di ka respeto eh. Di lagi ko gustong dugay lagi. Kinaghanon ka na kong kwarta. Mabayran lagi ka. Ano sa na? Karon, mabayran ka karon. Ay, karon sige kini kay kagtuog diha. Tuog. Wa kay nahimo. Saan man taong kayo? Oy! Ano mo? Suko ay. Ningil ko. Sukure ko. Kung di ko ano, to, ko may respeto. Bawa mong panagsara kay katuog. Sige lang kagtuog da. Ningil man kuno ka? Ha? Ha? Alay, kanang naanan ko na sa paliton. Ikaw, prado sa kay ko. Sumong kayo, magduda-duda, kakabutan na ng mga naong katarong tao, na. Di bang bayad, meron, ano? Tuugod, abot. Bayad niyo eh. Kadiskumpiyado o biyanin niyo. Tanawa na, nasukay na. Walang tubong mangga nga mubayad na sila. Napa may sabutan. Isabutan. Soba lang lagi. Mubayad na sila. Nagagad na ako ba? Saan na. Bukod man yung gawin. Sabuta. Ano na, bay? Sige na lang kang. Mabayad na lang ta. Kinamatay ko ang. Bayad mi. Oh, lagi mabayad lagi na. Bayad ba? Basta wala. Mabayad. Isugo may Sir Marlon, day.
hinaot mo unta nga makasabot ka. Ang saman na. Kini si Sir Marlon ug si Helen, mura na ni sila magtiayon. Kay kasal na lang ang kuwang, di ba toy? Pero gisabutan na biya. Unya do, unsa may problema ana? Di na siguro problema mo day, uy. Kung bisag asa pa na doon ni Sir Marlon si Helen, nga manuroy sila, kay sinayura naman. Diretso ako na ni sulti be. Ay nadaghang liko-liko. Daghan pagpasakali. Pista manggod sa baes karong Domingo Munday. Nya mosuroy si Sir Marlon dito. Ang iyang toyo, dadon na iyang pangasaunon, kaya iprehilas yung mga higala dito. Di ba, Toy? Dadon na pamista? Oo, kay sinayura naman. Kasulo naman na sila Munday. Di ba, Toy? Kanang sinayuran, magtiayo na din na. Hasta ng pangasaunon? Aw, dili pa hinoon. O di pa man di ay. Di na pwede nga dadon niya bisag asa si Helen. Ha? Hapit naman na sila kasla Munday. Bisag hapit na! Di pa na matawag silang magtiayon. Na, mahiubo si Sir Marlon ani Munday. Ay, balag may ubo siya. Basta di ko musugot. Ah, musumbong ko aning manong, oy! Wato kong manong! Unsa to? Unsa to? Unsa to? Musumbong ka dito sa imong maguwang? Nakaw! Sumbong dito! Sumbong dito! Parihas mo mo utok! Utok bulinaw! Parihas mo! Huwag mo magtanaw kung usay kamot hintang Helen! Bayad mo. Oh, naka-withdraw naman. Bayad ta. Bayad na. Ano may kwarta? Kuan ba ka na? Huh? Ano ba? Malayo sa gamay ko. Kusga, oy, Ay. kusga, imuntingo kay dili kay maklaro. Sana imong gihungong oy. Laro ah, dungog. Wa gani, kusga. Kay mura ka giro diha, gahunghong. Kusga. Kung ako lang ang nga kaduol ra na oy mo pa na yung istorya na para kadungog sa ko. Salig lang nako, salig lang nako. Kuan ba? Klaro mo tina eh. Babadbari lang ko pa eh. Hinako. Istorya ta dito na. Babadbar. Matong din mo sunahan. Pasagdil na kuan diskarte. Ay kung nanay ano lang di magistorya mo. Klaruhan na lang na ninyo, oy. Unsa man ang gitna? Badbari lang sa ko kadiyat. At istorya ka. Unaan raman. Di ko masugot na imo pa lang libak ko noon. Wa kay saling ning naong anong saan man taong ka eh? Ah, bari Naong ano lang ta diri. Ganun libakon mo nang naong mo gwapo ka. Saan taong ka? Ano ba? Sa man mo, tingala gimmick na lang ninyo ha. Wikias mo. Ah, bay ay Pamusilon ta mo inoon ron. ay ko pensa ni Migo ha, traitor ba kay ni Migo? Subo doy. Ay ngaong ni mo ay. Oh. Sus. Porting traidora gini Migo, ayaw ko pensa ni. Trader ko mo. Ano wag naw? Kandi sa kuha oh. Sig. Traidor mo. Migo, anang- na. Oo. Lala ko, ang yan naman Migo. Ako lang hungong ni mo Migo, ningil mo ko. Ang taon niyo eh. Hunghong ka. Ikaw hunghong sa ka. Oh. Eh pag-headset mo diri. Eh, Okay, hunghong. Migo. Okay, hunghong di. Ayo ayo ayo. Ha? Uy uy. Ay sabo di ako. Di lang gamit nga. Are ya. Ladies first man. Galing niyo, eh. Dili na lang. Ay lang ipag ba. Di ko ganahan ko kung sa inawayon na ba nila ko. Kang, pasuntian na lang kang. Total maningil naman. Ayaw lang lagi. Ha? Dili lang lagi. Dili na lang lagi. Okay, ako pa lima. Tagak ka ninyo! Sorry. Ay mo naman ako Migo, maningil naman ko. Inawayon mo kaya nagsagod. Ay, inawayon. Bebe! Ah. Ilom. Ah, Migo, Migo. kani mo bayad ni. Karon na lang siguro ini kabut ni Simon. Muhatag ni. Natulukod ka na imo Migo. Oh, way blima. Muhatag ni. Muhatag Di lagi na mamakak lagi. Muhatag niya. Ay, panulog mo balik ni. Sorry. Ha? Ang silod nung tamo yung ura, taman. Sorry. Migo, kami Migo. Sorry.